Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Hello? Ay, Asina, salamat kami tubag ka na. Asa man karon? Balik na diri, gipangita ka ni Bong. Balik na ba? Hello? Asina? Asina? Tubag ako ba? Balik na diri. Balik diri. Asina? Asina, tubag. Biya dihang napita na eh. Unsa? Usa ka impirno ng imong ipuy-an karon. Nayabag ka? Balik diri. Nagkinahanglan si Bong nimo. Report sa imong trabaho, Athena. Ayoko isubas impirno, nay. Unsa? Nayabag ka na? Akong pasidaan kanimo, nay. Biya dihang napita. Nakig-uban ka sa usa ka taong sungayan. Unsa? Kung mabalik ko niya, nay, labing siguro. Usa kus mahimo niyang biktima. Biktima? Biktima sa unsa? Manyakis ka na si Bong. Athena, ayaw patakag bukaan ang baba nimo. Nganlan nimo ang taog manyakis ngam ila nimo isip iyang anak, ha? Nay, Di ba ikaw nisulti nako nga buotan si Bong tungod kay giisip ka na niyang iyang anak? ang tanan. Pulos pagpakaroon ingnon lang. Pero ang tinuod, sungayan ka na si Bong. Athena, Dili mahitabong mabalik pa ko ninyo, nay. Kay ako ang mahimo nimong karibal. Athena, Basta, ang ako lang kasulti ni mo, nay, layas ng dapita. Dili ka na para iso imong nahimutangan, nay. Usa ka na ka-imperno. Bye. hello? Athena! Athena! Shit, gi-off na niya. Hanggaw tunta. Dili ko no para isong akong kahimtang karon. Usa ko no ka impyerno. Buang ka man, Athena. Buang ka! May sakilan nga ni Hunong. Nako, basig si Bong na. Ako tanaw niya. Huwag ko masayop. Si Bong ang niabot. Hello, Bong! Oh, ayaw nagkakusta ko. Ayaw na. Ha? Huwag ko sabot ka ron. Gisapot ko. Unsa may buhaton ako? Andaman ang function room. Andam na. 5 ka rooms. Ang iparedy. Kaya doon ako yung mga bisita. Okay. Adoon ako. Kaniyot lang. Oh, Asa si Amay. tawagon ako. Amay! Amay! Ay, ma? Dool dire dali. Ay, ma? Ah, sir! Sir, maayong adlaw! Amay. Wa rin si Alan. Wa man, sir! Ayaw pamakak. Niyan he. Ay, wa, sir, oy! Pakit ako sa CCTV. Oo, sir! Ay, dali. Tanawa! Wa sa nangutanan ako. Si Amay iyang nidiretso pangutana. Bisag ni sulti na nga, wa ni Ari si Alan. Wag yung pagsalig. Mutanaw pa CCTV. Salamat, Amay. Pasidaan lang. Usa ka sa akong saligan dire sa pagmonitor sa kalihukan ni Chuna. Nakasabot. Ay, sir! Inyo gani kong binuangan. Lumpungon ta mo. Isud ta mo og sakong itom og ilabay nga wanay kinabuhi. Sir! Nay nakita na ko nga
mga bayot? Ay, mga customers na sila, sir. Kanusa na sila kuto? Murag, Diyos raman tingali na sila, sir. Murag mo uli na dayo na karong hapon. Chona, hello. Ansa naman mo? Okay rin yung pagstay? Okay ra yun. Balik-balik unya mo ha. Of course. Pero di alam may magdugay, no? Naan ra bang imong palalab, no? Sige Sindoy. Napay daghang bisita sad, daghan pag mo abot. Ako ba? Busy kaayo kada adlaw, daghan kay customer uy. Pagkaswerte ni mo, Chona, no? Oh yes, of course. Pinanggad yun kasi yung palalab nga si Bong, no? Yes, sunod anay gid na. Grapik mo pangga si Bong. Grabe mo pang... Tinuod gid na. Yes, love. No order, let's say. Ano? Naana. Sindoy, diya sa una. Diya sa ka. Sige. Hala, uy. Tungkol sa pagdinali, nagdagan si Chuna, napandal o gapit ang paumod. Naku, so saan kapag sangpit ni Bong kaniya? Pagkapitan magkatas. Ulit Murang lalisang na si Chuna. Pero ang sila pa sa ala na nag-uban, sayo nila sa ala nagsingka. Karon, nabali. Siya na ang singhagan. Madiskarte. Ay, adto na mo? Yes, amay. Ato na mi. Salamat sa maing pagtagad, ha? Ay, way sa payan, Sindoy. Di na may maglugay kay na naman naabot na ang inyong amo, no? Di ba? Ay, ulag Mura na pag-isapot. Bitaw, no? Wala pagutana. Kuha pa buwan sa alan. Ang amahan ni Athena. Ha? Mao ba? Siluso kaayo ng tuhana. Pero hastang pagkadaghang babay. Wow. Mao ba? Ay karon lang gani. Wala siguro. Naay mo apas anak nga babay kay gipaanda man iyang kwarto. O niya, si Chuna? Aw, mutabang og serve sa bisita. Ano? Hello, Bong? Apol, dadi ko dumaga. Ha? Dumaga kung gusto. Asa? Dire sa Mountain Resort. Yes, sir. Yes, sir. Naitaksi nga ni Abot. Si Apple na. Ug may kuyog ka ba tanong babae? Apple! Hello, Chuna. Ngano ni ka? Gisugo ko Sir Bong, pariyon ko. Kisa na imong kuyog? Batanong babae? Order ni Sir Bong. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!